na yung ma. Mo na ni team na to pero lugi mo sa dagat. Apila na yung ka-team? Apat. Stall. Kanto tayo, tamis na. Team 3, ako. Kendra. Ako kilabay. Anak ko na pwede ba? Okay na, gipa, di ba? Okay na daw eh. Ay!
burger. Pagkain nito, Nis. Pagkain niya. Oh. Oh, laki ko, mamamol. I love you. Okay na.